Mga amigo, naatay bagong adventure. Tara, kuyog ta. Alo, ang ato naman kaila. Hello! Adlaw mga amigo, gi-invite data isip usa ka content creator aron sa pagsaksi sa gipahigayong outreach activities sa CYC, Kapayas Youth Community diri sa Singalat, Calamba, Misamis Occidental. Oo mga amigo, sakto yung nadunggan, Barangay Singalat ang among padulungan. Ang barangay sa Calamba nga lisod adtuan tungod kay kanina himutang sa kabukiran sa Malindang ug perting lisura sa muang kahimtang tungod sa dalan nga among mga nagian. Pero kami nagpadayon tungod kay naay dakong tumong nga naghulat sa unahan. Mao ang mga kabatan-unan. Ug sulod sa among halos duha ka oras nga pagbaklay, daghan kaayumig na saksihan nga katahom sa kinaiyahan. Presko ug bugnaw nga hangin, himsog nga kagubatan ug mga talan-awon nga makapahinomdom kung unsa kabililhon ang ato ang kalikasan. Ug dili lang katahom sa lugar ang amuang nakita diri. Nasaksihan sab namo ang pagkabuutan ug pagkamahigalaon sa mga tawo nga among nasugatan sa dalan. Bisan og layo ang ilang Pinoy-anan, ilang gipakita ang respeto ug pagkamapainobsanon ug mainiton nga pagdaot kanamong tanan. Samtang kami nagpadayon sa among pagbaklay, anam-anam na namong mabati nga hapit na gyud mi makaabot sa sentro sa barangay. Bisan og kapoy wala gyud dawala ang among excitement sa unahan. Hilabi na kay nakita na namo ilang elementary school nga diin duol na daw kayo sa ilahang barangay hall nga mao amo ang tapukanan. Ug sawa madugay nakaabot na gyud mi sa sentro sa barangay diin ang mga bata o residente naghulat nga puno sa kalipay. Welcome to our feeding and outreach program conducted by the Kapayas Youth Community here at Barangay Singalat, Calamba, Misamis Occidental. Perting lipayan ako mga amigo nga makaingon na gyud ko sa akong kagalingon nga proud ko nga taga Calamba tungod kay sa 19 ka barangay ako na gyud silang nabisita. Kamo mga amigo, nakabisita na ba mo sa tanan? Aw kung wala pa, ayaw lang mo kabalaka kay moabot ra gyud ang saktong panahon para sa imuha. Ug sa karon pagtan-aw sa lang mo aning video ha, kay mura sad kag nakaabot aning lugara. Ug karon balik ta sa tuwang tumong aning dapita. Mao ang feeding and outreach program aning lugara nga hastang bibuha ug hastang lipaya nga magsakit na lang imong tiyan ug kinatawa. Mga amigo, ako ada yung palaila ang mga membro aning CYC ug mao ni sila. Ang CYC usa ka grupo sa mga kabatan-unan nga adunay dakong kasing-kasing sa pag-alagad ug pagtabang sa komunidad. Ang ilang tumong dili lamang ang paghatag og kalipay sa mga bata, kundi pagpakita nga adunay mga tawo nga andam mohatag sa ilang panahon, kusog ug gugma alang sa uban. Pinaagi ni ining outreach program ilang gipahigayon ang feeding program, libre nga gupit alang sa mga bata ug ginikanan ug nag-andam usab og nagkalain-lain nga mga dula nakahatag og katawa ug kalipay sa tibuok komunidad. Kita gyud nato nga dili sayon ang pag-organisa sa ingon ani nga kalihukan apan tungod sa ilang dedikasyon ug panaghiusa na himong walang puson ug puno sa handumanan kining maong tanan. Busa gikan sa kinasing-kasing, daghang salamat sa Kapayas Youth Community sa pag-imbitar kanamo aron masaksihan ug maipakita ang inyong maayong tumong. Saludo mi sa inyong pagpaningkamot ug hinaot nga mas daghan pa kamong matabangan sa umaabot. CYC!